Pasado alas 10 kagabi Enero 24, unang gidakop sa mga pulis ug sundalo sa TF Davao Fixed Checkpoint sa likanan lasang ning syudad ang usa ka driver nga pasahero sa bus nga nagtipig og gituohang shabu. Gila sa mga pulis ang suspect nga si Junel Malabanan Santos, 27 anyos, taga General Mariano Alvarez, Cavite. Nakuhaan ang suspect og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu nga mobalor sa 3,400 pesos. Pasado alas 12 kaganihang kaadlawon Enero 25, nasakpan sab ang laing pasahero sa bus nga nagtipig og gituohang shabu. Gila sa mga pulis ang suspect nga si Patrick John Almagro Canta, 35 anyos, nurse ug residente sa Fortune Homes, lanang ning syudad. Nakuha gikan sa posesyon sa suspect ang usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu nga mobalor sa 8,228 pesos. Samtang sunod nga nadakpan pagka alas 5 kaganihang buntag ang laing pasahero sa bus nga nagtipig gihapon og gituohang shabu. Gila sa mga pulis ang suspect nga si Jeffrey De Sera Pablo, 33 anyos, negosyante ug residente sa Baganga, Davao Oriental. Nakuhaan ang suspect og balor 1,224 pesos sa gituohang shabu. Ang tulo ka mga suspect parehong nasakpan sa inspection area sa checkpoint sa Barangay Lasang, Davao City.